Esther A. Si Mardoqueo usa ka Hudiyo nga sakop sa tribo ni Benjamin, nabihag uban ni Hari Joaquin sa Juda sa dihang nakuha ang Jerusalem ni Hari Nabucodonosor sa Babylonia. Si Mardoqueo, anak ni Jair, usa ka kaliwat ni Kish o ni Simei. Karon nagpuyo siya sa syudad sa Susa sa Persia, diin siya usa ka importante nga opisyal sa palasyo ni Ahasuero, ang gamhanang hari. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Ahasuero, sa unang adlaw sa bulan sa Nisan, si Mardoqueo adunay usa ka damgo. Nagdamgo siya nga adunay usa ka kasaba o kasamok, kusog nga dalugdog og linog nga inubanan sa kaguliyang sayuta. Unya, may mipakita nga duha ka dagko nga dragon andam sa pagbinog nuay. Naghimo silag usa ka makalilisang nga kasaba ug ang tanang mga nasod nangandam sa pakigubat batok sa nasod sa Dios nga mga tao nga matarong. Alang sa kalibutan mao kadto ang usa ka adlaw sa kangit-ngit ug kangiog, kagubot ug kaguol, kalaglagan ug kagun-uban. Ang tanang matarong nga katawhan sa Dios naguol ug nahadlok sa hilabihan unsa ang hapit nang mahitabo kanila. Andam na sila nga mamatay apan nagpakitabang sila sa Dios. Sa maong damgo ang ilang pag-ampo gitubag pinagi sa usa ka dakong suba nga nag-agas gikan sa usa ka gamay nga tubod. Unya, mibanag-banag, misubang ang adlaw ug ang mapaubsanon nga katawhan nahimong makusganon ug gilaglag nila ang ilang garbusong mga kaaway. Nahigmata si Mardoqueo sa iyang damgo diin nakita niya ang gilaraw nga buhaton sa Dios. Naghuna-una siya niini sa tibok adlaw ug naninguha siya sa pagsabot unsa ang kahulugan niadto. Samtang nagpahulay si Mardoqueo didto sa patio sa palasyo diin nagguardiya ang duha sa mga yunoko sa hari nga si Gabata ug si Tara. Nadunggan niya sila nga naglaraw sa paghimog daotan. Gipamati niya pag-ayo ang ilang gisulti o gisayra niya nga naglaraw sila sa pagpatay sa hari. Busa si Mardoqueo miadto kang hari Ahasuero o gitug-anan niya ang hari may tungod sa daotang laraw sa duwa ka yunoko. Nagsugo ang hari nga sukit-sukiton sila ug sa dihang mitug-an sila, gidala sila sa gawas o gipatay. Nagsugo ang hari nga himuon ang usa ka saysay niini didto sa opisyal nga mga talaan ug nagsulat usab si Mardoqueo ug kasaysayan mahitungod niini. Unya gitudlo sa hari si Mardoqueo ngadto sa usa ka katungdanan sa palasyo ug gihatagan siyag daghang mga gasa agiganti tungod sa iyang nabuhat. Apan si Haman nga anak ni Hamedata ug usa ka taga Bogia nga tinahod sa hari nagtinguha sa pagsamo kang Mardoqueo ug sa iyang katawhan nga mao ang mga Hudiyo tungod kay si Mardoqueo man ang hinungdan sa kamatayon sa duha ka yunoko.